Okay, mayong mudto na usab kanaton tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na pud ta mga higala, dinhi nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Cathy Kisses on Air o ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akam. Abay no adlaw na usab karon nga Martes, pizza 4 na kini sa bulan sa Hunyo tuig 2024. No, padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatono ni ining kabuntuhon. Ato ding ating bayaon of course ang atong talahurong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata diri sa Sibulan o ang atong substation manager dito sa Acting Basay sa Happy FM, ang ato ang igsuon si Brother Elmer Lugatiman. Nahala maing mudto kanimo Mer o ni Bishop Du o Bishop Cortez o ingon man usab kaninyong tanan no, ang atong mga kaigsuunan nga nangalagad usab sa Katolikong simbahan. Ang ato po na timbayaon og may mudto ang atong mga kaigsuunan dinas Bayawan, no, dinas may Lapakon, no. Kumusta naman mo din no? Dinadapit may Lapakon, sila si Brad Milicio Soderio, no? Sila si Riza, si Malin, no? Si John Phil. No? Kumusta naman mo ha? Padayon na yun pangalagan simbahan ha. Ayun, walay kaluya, no? Kaya yun na ginang usahay, kining ato ang kinabuhi, doon nagyoy mga pagsulay. No? Pero ang importante, nga dili kita mo biya sa atong pagtuo sa Dios. Ingon ana ra man gyud siya, no? Nalano may mudto na kanaton tanan mga higala, ari kita sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ni ining kamudtuhon. Pero tam mga higala unsa may ato karon nga CBCP News. Bueno na himong malampuson mga higala Founders Day anniversary sa lungsod sa Ayungod. So gani usa ka Thanksgiving Mass ang napahigayon o ang main celebrant mao ang atong talahorong obispo sa Diocese of Dumaguete nga mao si Bishop Julito B. Cortez. Tinambungan usab sa pipila ka mga kaparian sa makang Monsignor Bungguyan nga kanhi Coraparuco usab diri sa Ayungod ug yung manusab si Monsignor si Father Boy Marinho, no, ug ang tanan nga mga kaparian ako si Father Randy Falcon de los Santos, no, ang kanang native born no citizen parish priest diri sa Ayungod. Nahala no maayong mudto o pasalamat kita sa ato ang talahurong obispo nga siya gyud mismo ang nagmisa kaghapon. Unya nablisigan usab ang building sa mga pulis, ang DSWD ug ingon man usab ang health center ug apil na usab ang munisipyo nagbalsingan pagbalik. Balita mga higala gikan sa Caritas Philippines. Ang Caritas Philippines nagplano nga ilahag yung lig-unon ang apostolado gabahin sa hustisya ug kalinaw. O kana ang gipabutyag nga pamahayag usab ni Father Tito Kaluwag ang kasamtangan nga Director General sa nasangpit nga grupo. Balita mga higala gikan sa Vatican, an encounter with a migrant is an encounter with Christ. Mao kini ang gibuhi ang pagtulunan usab sa itong talahurong Santo Papa atol sa pagsaulog sa 110th day World Day of Migrants and Refugees, no, bag-uhay pa lang. Plano ang itudlo sa talahurong Santo Papa nga dili gyud angay nga isalikway ang mga migrante nga mosulod sa usa ka nasod tungod kay matud pa niya sama ra nga si Kristo mo'y atong gidawat diha sa atuang nasod. Mao kadto mga higala mga balitang simbahan ni ining kamudtuhon ug daghang kayong salamat sa inyong pagpatalingog. Boy no mga higala no nibuto kagabi no ang Bulkan Kanlaon gani ang mga lugar sa La Castellana, La Carlota, Ayungon, Kanlaon naka level 2 sa ilahang alertness, no, alert level 2 karon sila tungod lagi sa matud pa kusog-kusog yun yung pagbuto kagabi.
Okay, no? So manayampo ginato ang higala ang atong mga kaigsuunan nga mga namuyo duol gyud mismo sa bulkan, mga kalungsuran nga anaa sa tilian, sa tiilan sa nasangpit nga bulkan. Binuwari kita mahigala sa atong ginagmayng Jolo joke. Nag-istorya gihapon kini si Busting o si Pikoy. Koy, Yadumantig. mi boto magyudi ay gabi ang bulkan sa kanlaon. Mao lagi pero swerte kayo ang mga taga dito. Ano man, naswerte nga ributo, naswerte na hinoon. Ay makadawat na po silang mga noodles o sardinas. Ayuda ba? Sabad ya koy, abi palaman sa mga tao, mga nuwa sila. Sabot og nuwa. Nawonggod og ayuda. Mao ba? Mao ba di ay ting? Mao ba di ay kuy? Asa na ting? Mao Gyud kay kining uban ug ne bisag wala ma pareho sa Baguio gud sa kuan. Kining udet nga ang mga nawong og nuwa mao gyud naguna-una og pangayog hinabang ang katuhinoong tinuod gyud nga mga naguba wala kadawat ang mga nuwara. Itaw do, mga nuwa, lisod kayo ni mga nuwa, mga naong o ayuda. Joke ba yun? Joke na daw ito, may lain. Nahala no, padayon ta mga igala sa tuang mga buhatono ni ining kabuntuhon. Nahala rin na ta magala sa tuang catechism. Okay, so ato na nga timbayaon of course, ug mayong mudto ato ang mga lay ministers kagahapon no. Salamat kay sa atong mga lay. Usa tanan dayon atong mga ayungonanon no nga na kuan gyud ni suporta gyud sa kalihukan kagahapon din sa ayungon ang 100 years anniversary sa pagkatukod sa kining ayungon isip sa kalungsod. Hala no, padayon ta ari kita sa atong topic karon, attending mass every Sunday. Ayan no. Kana kabahin kini sa pagsimba gyud matag Domingo, no? So mga pangutana unsa ba gyud mga kaayuhan nato pader ug musimba kita matag Domingo? Abi na ba do na gyud mga kaayuhan o do na pipila ka mga kaayuhan gyud nga ato ang madawat gikan sa Ginoo. Do na pipila dili Ginoon tanan kay do na may ang atong gipangayo sa Ginoo, do na may dili na ihatag kay dili makaayo kanato. Pero kung mangayo ra gyud kita, paangayan ra pud kita niya, no, matud pa, no. Abi no, pangutana unsa may mga kaayuhan nga atong madawat kung kita mosimba. Abi no, naagay madawat. Unang-una, kung atong hunahunaon sa Santos nga misa, ang pinakasentro gyud diha sa ato ang kalihukan, mao gyud ang pagpasakit ni Kristo dito sa cross, no? Dito sa iyahang urabag ato nga gihingusgan, no, kay mao malagi na gitudlo ni Kristo nga ang pagpikas-pikas niya sa pan o pagpabahin-bahin sa bino nga mao ang paghandumanan sa iyahang pagpasakit dito sa cross kanunay yung balik-balikon, no, bana no nga unang-una kung musimba kita matag Domingo mapahinumduman gyud sa kaayo ni Kristo. Ya pinaagi ni ana sa atong pagsimba dili lang pud kay katura pong lawas ug dugo ni Kristo nga atong madawat, kundi laki pusab ang mga pagtulunan no, nga atong madawat sa ato nga pagsimba. Muna nga makaingong gyud kita nga ubay-ubay gyud kita madawat nga mga pagtulunan panahon sa misa, labi na kung kinasingkasig gyud ang atong pagsimba, no? Kay kun atong basahon sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 7 hangtod sa 8, pangayo ug kamo hatagan, pangita ug kamo makakaplag, panuktok ug ang pultahan ablihan alang kaninyo. Kay ang mangayo hatagan ug ang mangita makakaplag ug ang manuktok ablihan. Sa ato pa panahon gud sa misa, no? Panahon gud sa misa kanang daghan maguta pong mga gipangayo. Muna nga kung mo kuan gud tag misa, mangayo gid ta mo na nga doon na tayo gitawag og general petitions, pero mas maayo nga aduna gid po ta individual petition pero pagpangayo ba kay importante kay na unya miingon gud si Kristo nga pangayo ug kamo hatagan, pangita ug kamo makakaplag, panuktok ug yang ang pultahan ablihan alang kaninyo. Sa ato pa diha sa Santos nga misa dubli ang atong madawat
madawat nato ang atong gikinahanglan isip usa ka komunidad ug madawat pud nato ang atong gikinahanglan isip usa ka membro sa simbahan. No gani kun atong basahon sa Juan kapitulo 14 bersikulo 13 sa 14, ug busa buhaton ko bisan unsa ang inyong pangayoon sa akong ngalan aron himayaon ang amahan pinaagi sa anak. Kung mangayo kamo bisag unsa sa akong ngalan buhaton ko kini. Kung sa ato pa wala ka nang hahanapin pa no? Kung pananglitan og musimba ka kay ngano man ang atong mga gikinahanglan no madawat nato kay kitang mga katawhan god as a person do na gitawag nato sa in English og personal human longings no kana bantang mga gipangandoy nato ba dili gina mawala nato no kana bitang duna gyud kitay mga gipangandoy nga maangkon unya kanang atong gipangandoy nga maangkon kung atong dadon ngadto sa pag-ampo ngadto kang Kristo may puruhan gyud no nga madawat nato although nga duna gipipila no nga dili nato madawat kini ingom na pud si Kristo nga sa Juan sa Santiago kapitulo 4 bersikulo 3, ug sa dihang nangayo kamo unya wala kamo hatagi kay dautan man ang inyong mga tuyo. Nangayo kamo karon aron lamang pagtagbaw sa inyong mga kaibog no sa ato pa kanang ibog-ibog ra ba mo na usahay kining ibog-ibog ra muna nga usahay dili ihatag gitudlo na nadaan ni Santiago no kana bang patron sa tanhay no Santiago apostol na matud pa niya ug sa dihang nangayo kamo wala kamo makahata wala kamo kahatagi kay dautan manggod ang inyong mga tuyo. Mana no nga kinahanglan di ay nga kung mangayo kita sa Ginoo muhatag gyud siya pero kung dautan ang atong mga tuyo magpasabot ba mga selfish motive dili gina sa pananglit mangayo ka nga dunay daotang mahitabo sa inyong silingan nga imong kontra di gyud ihatag o baka mangayo kang maka-abroad ka maka-minyo kag foreigner or maka-abroad ka ingon niya usahay ihatag usahay po dili kay ngano man ang Ginoo mas nasayod kun unsay ihatag kanimo ana no so muna nga sa ato ang kinabuhi no dili gyud nato isalikway ang kinasingkasing nga pag-ampo importante gina siya labi na gayud sa Santos kami sa muna ang pangutana pader do na ba tay madawat nga mga kaayuhan panahon sa misa ang tubag niya na oo pero magdepende gihapon sa imong pagtuo no klaro ba kay matud palagi sa ato ang usa ka topic Jesus Christ is our Savior but still ato gyud siya himuon nga atong manluluwas kay usaon man gud nga mangayo kita sa Ginoo gusto kitang luwason pero kulang man wala man lagi sa lain man lagi ang atong manluluwas giila usahay ang atong giila sa lapi usahay ang atong giila nga manluluwas ang ato ang panginabuhi muna nga bisan madomingo di gyud ta manimba kay ngano man panginabuhi ra gining atoon matud pa no so muna nga kutob sa mahimo kuan gyud ta magaking gyud tag panahon sa pagampo kay matud palagi kada Domingo gitawag kita aron makigiusa kang Kristo. Unya sigon sa atong gitudlo karon, unsa ganito atong gitudlo karon sa Marcos. Sigon sa atong mga gipangtudlo karon nga misahan nato madtud pa sa Juan kapitulo 14 bersikulo 13 sa 14 ug busa buhaton ko bisan unsa inyong pangayoon sa akong ngalan aron himayaon ang amahan pinaagi sa anak. Kung mangayo kamo bisag unsa sa akong ngalan buhaton ko kini. Kanya sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 7 sa 8 pangayo og kamo hatagan pangita og kamo makakaplag panuktok og ang pultahan ablihan alang kaninyo kay ang mangayo tagaan ug ang mangita makakaplag ug ang manuktok abrihan. Muna dihay sikreto diha no nga kutob sa mahimo mangayo ra gitas Ginoo kay kinahanglan malagi kitang mopadayag unsa atong gibati bisan tuod og nakabalo ang Ginoo kun unsa atong mga gikinahanglan pero matud pa diri manuktok kita mangayo kita no unya sama sa giingon pud diri sa Santiago kapitulo 4 bersikulo 3 ug sa dihang nangayo kamo wala kamo hatagi kay dautan man ang inyong tuyo nangayo kamo aron lamang
pagbaw sa inyong mga kaibog. Dili kinahanglan gyud nga kinasing-kasing gyud ka nga muhangyo. O klaro ba? Bueno, hapit na tumalimti mga higala arita sa Saint of the Day. Bueno, ang atong Saint of the Day karon June 4, mao si Saint Francis of Caracciolo. Caracciolo, no? Caracciolo, no? Bueno, kini si Saint Francis of Caracciolo. Founder kini siya o magtutukod kini sa minor clerics regular, no? Unya natawo siya na antong 1563 sa usa ka noble family. Nahimo siyang usa ka pari ug nahimo siyang usa ka miracle worker. Ayan, no? Nahala, no? May mudto na kanatong tanan mga higala. Ato dahil panawagan sa ako ang mga sakop sa parokya sa Ayungod nga awhagan ang inyong mga bata, ha? No? Paapilas katikism na to. Kay usi kayong panahon mga higala nga walay klase ang mga bata nga dili na to mapahimudsan, no? Nga tudluan ginatong pangadjion atong mga bata, no? Kay usik ang samayo naman gyapon rek katikism pero limited man gud ang oras, no? Pero pahinumdum, ha, sa ato ang mga katikis buntag yun ang katikism. Bisag 2 ka oras na lang kada adlaw. Nya mao gihapon kay naa naman gyud ang mga bata. Halad gihapon kita og mga bulak ngadto sa mahal nga birhen. Ulo ba tayo moingon nga pader? Flores de Mayo, dili lagi puli mahim sa Flores de Mayo kay walay bulak, kay gakuan kanang gahulaw. Unya ang mga bata po nato dili available. No, so nga karon na lamang ta, ha. Karon na lamang tamang mga bata. Nya katong diri pud sa Ayungon gihapon. Every Saturday, ato pong giawhag ang mga bata na atong mga 12 years old pataas nga paapilon sa atong mga kalihukan diri sa Ayungon kay doon na tayo mga kalihukan para sa mga bata. Gani doon na ko'y trainer, si Burog, nga gihangyo, nga gisabot, nga manudlo og sayaw sa mga bata. Manalaman po ng karong kining June 28 nga mao ang ato ang culmination sa atong katikism. Ang mga bata po din taon, doon na po makatunan ng mga sayaw. Pero kang kuan, aron po ba nga medyo kuan po ba, kanang gitawag na to sa in English o fruitful ang ilahang kuan, ang ilahang kalihukan karong Hunyo, ha. No? Okay, no? Klaro, so ato po din ang timbayaon ng may mudto, ang ato ang mga lay ministers. Kumusta na nga itong mga lay ministers? Whether we doon na may mga laymen, dili lali. Sa bagay, og lay ministers ang minubo sa siguro ni Ana, laymen, no? Pero kung laymen, M-I-N. Pero kung lay o nya men nga kanang M-E-N, di na mao. No? Basin pag laymen nga kanang lay minister ng inyong giingon, dili. Kaya ang lay minister, lay, M-I-N. Kaya kang pronounce po, dili man laymen man yun. So, klaro, ha, sa mga lay ministers nato, ang pangalan yun na nila, Extraordinary Minister of the Eucharist. Extraordinary Minister of the Eucharist. Ang ordinary yun, Minister of the Eucharist, kami man mga obispo, kardinal, o Santo Papa, o mga kaparian. O, klaro ba? Hala, no? Salamat kayo sa inyong pagpatalinghog, ngayon ato karong katikism, o pangayoon nato sa Dios nga unta, tagaan kita kanunay may lawas, ilikay sa mga katalagman, uban sa ato ang mahal nga Birhen Maria, nga mo magpapaluyo kanunay kanato. Daghang salamat o mayong mudto, Pilipinas!